Welcome na usab sa atong pamalandong sa pulong. Karon atong hatagan o pagtagad o katin-awan ang sagad nga komento sa mga supak sa ikaupat nga sugo sa Dios nga mao ang Sabado. Nga ang mga Sabbath keepers maura ang nagpapatay kang Hesukristo. Una sa tanan sa panahon ni Hesukristo wala pa yung mga Sunday keepers. Ang anaa mao ang mga Hudiyo nga nagsupak kang Ginoong Hesus. Gani ang nagluib mismo kang Ginoong Hesus mao si Judas nga usa ka Hudiyo. Si Saulo nga mastermind sa pagpapatay kang Esteban usapod kadakong Hudiyo. Wala ba mo masayod nga si Dr. Jose Rizal nga atong giila nga national hero ang nagpapatay mga pari nga Espanyol? Mao nga bisan asa nga pundok na ay maayo og dautan nga mosunod o mosupak kang Hesukristo nga mao ang kamatuoran. So siya ang kasaysayan nga nagapamatuod niini. Mao nga ang logic sa komento nga si Kristo gipapatay sa mga Sabbath keepers usa ka mabaw o taphaw nga argumento aron likayan o ipanghimakak ang sugo sa Dios sa Sabado. Sa panahon ni Kristo dili gina-question sa mga Hudiyo ang ikaupat nga sugo, kundili ang pamaagi sa pagbantay sa ikaupat nga sugo kay para sa mga nagasupak ni Kristo ang pagkutlo sa uhay, ang pag-ayo sa mga masakiton ug ang pagluwas sa kinabuhi sa adlawng Sabado usa ka dakong sala nga angay silutan sa pagbato hantud mamatay. Mao nga ang mga Hudiyo nangita gigayon nga ilang patyon si Ginoong Hesus. Apan gipakita ni Kristo nga ang paghimog maayo sama sa pag-ayo sa masakiton, pagluwas sa kinabuhi sa tawo o hayop sama sa asno o karniro nga nahulog sa atabay dili pagsupak sa adlawng ipapahulay. Mabasa kini sa Matthew 12:11-12. Mitubag si Jesus kanila, pananglit, may karniro kamo nga nahulog sa bangag sa adlaw nga ipapahulay. Unsa man pasagdan lang ba ninyo tungod kay adlaw nga ipapahulay? Dili gayud. Apan ang tao mas pililhon pa kaysa karniro. Busa dili kita makasupak sa kasuguan kung mutabang kita sa atong isig ka tao bisan kung adlaw nga ipapahulay. Nagsugod lamang ang pagbantay sa Domingo nga igpapahulay sa mga konbertido nga mga Kristiyano aron pagdistansya sa mga Hudiyo kay sila gipanggukod aron lutuson sa paganong imperyo sa Roma. Tungod kay sila dili mo bantay sa paganong igpapahulay nga maong Domingo. Og niadtong Mayo City 321 Anno Domini, ang Romanong emperador nga si Constantino mipagawas og unang balaod sa Domingo nga nadeklarar sa Domingo isip usa ka adlaw nga igpapahulay alang sa imperyo sa Roma. Kini nga balaod nagpahayag una nga ang mga maghuhukom og mga lumulupyo sa syudad mopahulay sa Domingo. Ikaduha, ang mga mag-uuma walay labot nga nagtugot kanila sa pag-atiman sa ilang mga umahan. Ang motibasyon ni Constantino alang niini nga balaod gituohan nga nalambigit sa iyang pagtahod sa Dios sa adlaw. Si Sol Invictus, usa ka popular nga Dios sa mga sundalong Romano, pinaagi sa pag-establisar sa Domingo isip usa ka adlaw nga igpapahulay, gitumong ni Constantino ang paghiusa sa imperyo ubos sa usa ka adlaw sa pagsimba, pag-akomodar sa mga pagano ug mga Kristiyano. So siya ang kasaysayan aron masiguro og tinuod ang imong nadungog. Higala, ayaw lang paminaw og tuo. So siya sa imong kaugalingon mismo aron ikaw masiguro sa imong gituohan og gibarugan. Dinhin na lang usa kita kutob sa atong pamalandong sa pulong hantod sa sunod na pod nga video. Ang Dios mag-amping kanatong tanan.